igsoon dunay nakutana nato mahitungod sa kinilaging panambal sa mga albularyo, no? Unya in connection sa kadtong Batang Healer dito sa dapit sa Mindanao nga saon man kuno na nga Ginoo ra man gihapon nagsangpit man siya sa ngalan ni Jesus. Sayo pa di ay na nga Ginoo ra may sangpit niya na. Unastanan ang atong mga exorcist na istorya na mahitungod niya na nga kanang maong mga practices sumpaki gud na sa gitudlo sa Ginoo labi na isip mga Katoliko. Kinamo gud na sa Catechism of the Catholic Church section or Article 21:16 o 21:17 gipaklaro diha na ang mga gahom-gahom bisan pa gani ang pag-ayo unya ginamit ang mga nang gitawag natong mga gahom-gahom daghang gipang butang silang lawas nga murag mo'y tinubdan sa ilang gahom sumpaki na sa gitudlo sa Ginoo. So ang ato lang ha klarohon nato nga magbantay gyud ta kay dili tanan nga mogamit sa ngalan sa Ginoo iya gyud kay maura man gyud kitan-aw sa uban ay Ginoo ra po gisangpit si Ginoong Hesukristo man lang. Pero timan-an gyud ni nato maigsuon kay basin og sa ato pag-adto kumo kay Ginoo ang gigamit mahiapil unya kita sa hukom sa Ginoo. Kay giklaro man na niya sa katapusang hukom sa Mateo 7:21 ngadto 23. Giklaro gyud na sa atong Ginoo nga sa katapusang adlaw niya sa dili tanan nga magtawag nako Ginoo Ginoo magasulod sa langit. So sa ato pa dili tanang nagdala sa ngalan makasulod sa langit. Gigitag na man lagi niya nga daghang magdala sa iyang ngalan. Unya sa katapusang adlaw mao ni ang adlaw sa paghukom daghang mga tao niya matud pas Ginoo nga moingon Ginoo di ba sa imong ngalan nagsangyaw kami sa imong mensahe. So kanang mga albularyo magsangyaw sana binutan mo mensahe sa Ginoo unya nag ayo mig masakiton, no? Kay usay ang atong hunahuna basta makaayo sa atong lawas wala ta maghunahunag iya ba na sa Ginoo dili. Unya kumo kay naggamit sa ngalan si Ginoo mayuntang iya na gyud na si Ginoo. So timan-an gyud nato seryoso ta aning Mateo 7:21 nagdala sa akong ngalan unya nag-ayos masikito nagsangyaw sa mayong balita nagbuhat og mga milagro milagro gyud kayo ang ilang gibuhat pero ingnon ko unya sila matud pa si Ginoo pahawa kamong mga makasasala wala ako makaila kaninyo. So timan-an gyud ni nato ug ang ato God dili man ni kaluwasan sa atong lawas ra o kaayuhan sa atong lawas. Naapil na involve baya ang kinabutibok ang tao ug magtuka sa usa ka mananambal. Kay naayo ang imong lawas pero imo man kung gi-submit ang imong kaugalingon nining maong pamaagihas sa kaayuhan. So malipay ka naayo imong lawas pero kung mahitabo nga mauni ang giingon sa Ginoo nagdala sa ngalan kay lisod man pud og ngalan siya wa atong gamiton inig panambal yung patambal nimo pero maigsuon malipat gyud ta mailad gyud ta kung dili ta suhito sa atong pagtulunan mana nga daghan bitong mailad tungod kay Ginoo ra gihapon maragos daghan tinuohan karon 50,000 katinuohan tanan nagdala mas ngalan ni Kristo na bot ba pasabot nga iya na tanan. So mo ni atong bantayan. So nara na ninyo pero warning ni sa mga matinuohon yung klaro magunsa man na naluwas o naayo ang imong lawas pero miambit day kani anang gahom nga dili ihas Ginoo. Mamo nang maminaw ta sa simbahan. Maminaw ta sa Ginoo. Kay dili tanan nga naggamit sa ngalan sa Ginoo iya. Mo ni bantayan unya kanang mga nagtambal diha na nabusog ba pud sila sa sakramento, no? Nabusog ba sila kinabuhi ba silang matarong gikan simbahan ang ilang pamaagi sa gahom makaingong batanggikan gyud sa Ginoo ana magbantay ta
naayo ang atong lawas, basig nahimulag sa Ginoo ang atong kalag. Kana lang siguro, hinaut nga masabtan.